Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimposumos a liquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo boss kanagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga kaigalaan nga Miyerkules pitsa 11 na. Buwan makigalaan sa Pebrero tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon natagan tagpagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karong butaga mga higala. Napo kapamilya apektado sa landslide samtang doon na pa'y balay nga natumbahan o dakong punuan atol sa pagsigig uwan kagahapon sa may sitio Lucana, Barangay Kalunasan, Dakbayan sa Subo. Straight to the point. Mo na itong gipahimang no mga higala gahapon kay orange rainfall warning ang gihatag mahigalas pag-asa unya siging ga kuan gyud way undang lang gamay uwan na sad no. Binabay matud pa ning mga klasiha sa uwan pero mukusog sad mo linaki sad mga kigalaan. Ang problema na murag combination day sa mga katiguangan pa kanang uwan nga linaki kusog ba pero mo undang ra dayon. Kining babae may galang inday nga uwan dugay mo undang no. Pero kini dunay combination sa lalaki ug babae mubundak mahigala taon-taon ni hinay-hinay. Sus Ginoo ko. Ato ni tagag pagtagad mo na nga nakuyawan ta nga nihumok ang yuta kay pipila ka mga adlaw na nga siging gauwan-uwan. Straight to the point. So tuod man mahigala dunay gyud mahigalay na po kapamilya nga apektado sa landslide samtang duna pay mga balay nga natumbahan og mga punuan mga higala gumika ni ining maong panghitabo. Straight to the point. Gawa sa Kalunasan ang laing 5 pa ka mga barangay nga naigo gihapon sa landslide. Mao ang Budlaan, ang Mabini, Buo Taop, Sapang-Dako ug ang Siraw. Straight to the point. Una nga naigo mga higala sab sa landslide, mga bukirang mga barangay mga higala. Magbantay gyud labi na ka ng mga landslide prone areas. Gumikan sa kadelikado mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin, laing balita kadto naka-hit and run. Sa usa ka batan-ong negosyante sa may barangay Banilad, dapit sa may Maria Luisa Village, gisyukos na karon na mga higala. Doon na syukos order ang LTO, labot ini mga kaigalaan. Samtang nasayran nga negatibo matud pa. Pagkapanganghama sa tayo ni mga kaigalaan. Straight to the point. Sa report mga kaigsunan, nga gipagawas, negatibo kuno sa liquor test. Kadto nga klase sa dinayban, negatibo sa liquor test, mura man to nagkatag-iyag kalsada gani. Straight to the point. Iklaro na ninyo diyan palihog lang. Straight to the point. Matod pa sa nigawas nga report, negatibo sa liquor test ang nakadisgasya o dili kinihubog sa mao kunong panghitabo. Ako lang ang giagi kato katawa giunsa man nimo dok pag liquor test dok. Ang ato mahigalang kapulisan sa PNP, kumusta man inyong investigasyon mga sir o mga ma'am? Iklaro-klaro lang ninyo na, kay na ng gawas mahigala, ang CCTV, isubay ang CCTV, palihog lang, kinira ba mahigala, parihan ni doon na ikabuga, kailata makaigalaan sa mga circle anay, doon tayo mga nailhan, kining nakadisgasya, of course, taga Maria Luisa, guna indekin, doon na ikabuga, kinipod mga higalang na matian, nga wa pa mga kaigalaan makalihok ron, kay tuwa pa, naguul pa mga higala, pilting guula pang inahan mga kaigalaan daw di makikistoryag tao, namatay ng iyang pinanggang anak mga sukitig paminaw. Dato sa ni. So pariha dato mga sukitig paminaw. Pariha doon na ikabuga, kay mga negosyante ni pariha. Kining usa Maria Luisa, bat kining usa mahigala dili sa may sa Manila Sunny Hills day, sa Manila Pita. Unya mao ni mga kaigalaan sa kunibawan tag-iya sa
Atlas sa cornmeal ang namatyan o ang maginikanan nya dayon ang kinimong bata batanon mo nagda sa damil nga coffee shop di sa may Ayala o kanang Kate Bake Shop di sa Ayala ila na. Straight to the point. So makasukol wa pa lang kalihok ron kay tuan nagsubo pa. Nagsubo pa mga higala ang inahan daw di pa ako. Di pa maistorya indekin tungod sa iyang kaguol. So muna careful mo sa investigasyon palihog lang Ipatas-patas ang investigasyon. Straight to the point. Ayaw lang og medyo mura og dunay kakulian kay dunay nang gawas na karon mga higala nga videos gikan og party-party kining maong nakabangga mga sukit tig paminaw gikan og party-party kini. Ti amo na nakadasmag og unag views mga higala. Pagkadasmag og views, wa mo hunong indekin. Kadto ang tao gihunong pato niya. Gisitol niya tong problema kay dako man mga kagalaan og damage ang views. Di na tato makaligis pa sa unahan og tao na gyud nga namatay. Straight to the point. Promising og kinabuhi kining maong batanon mga higala nga namatay. So unsa man ning klasiyas dinayban tan-awan ninyong CCTV. Nagwaldas-waldas kalsada moral na katig-iyas kalsada unya ang resulta mahigala sa liquor test wa gyud kuno makainom. Unsa man ning nanggawas ron nga mga videos inday nga gikan sa party ni. Doon naman lagi mga nanggawas nga mga pictures unsa man ni katinuod. Gatagay-tagay man dito. Ayaw kog ina dito sa party ang iya mga kaubanan kunuhay. Gatagay-tagay unya niya siya nag-milk lang. Sato pa nagtagay-tagay ang mga barkada niya siya nag-juice lang. Klaruhan na kadto nga dinayban Tanawa na nga klase sa dinayban kanang CCTV tanawa. Buti pasabot negative gyud sa liquor test. Giunsa man ni pag liquor test Straight to the point. Medyo dunay mo question may kabugaro basad mga higala ang tagtungod sa namatay day. Wa pa lang kalihok na ron wa pa kalihok kay ang inahan in taon perting guula. Niining maong panghitabo. Palihog ayuhan ninyo pag-imbestigar ipatas lang palihog. Straight to the Kay point. bawta influential ning taga Maria Luisa. Anak ning mga dato, no? Pero kinisan mahigalang namatyan, at least pareha man sila mahigalang doon nagyo ikabuga. Pero ang atong panawagan sa kapulisan, palihog lang, i-fail lang ang investigasyon. Straight to the point. Kay dili maayo ning sitwasyon na makaigalaan kining klasiyas dinayban. Di amo na nakadasmag nag-views mga kaigalaan, wa niya hunungi ni paturatoy dagan, nag-hit and run siya sa views. Pag abot sa unahan mahigala tao nag-iinadasmagan, nag-hit and run gihapon. Lisod dito subdivision sa high-end subdivision sa Sugbo. Straight to the O point. dito na mahigala na tumba siya sa iyang kaugalingong lihok. Straight to the point. Katanig pagtagad na butaga sa atong pabanuban karon ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the Kay point. usa ka dakong makatingala. Dako kayong katingalahan nga kining maong lalaki sa dihang dili Cortez na negative. Tinuod yun yung negative o gimaniobra ang result. Ato lang ng agi katawa-katawa unsa man dito siya sa ilang party-party nag-juice lang. Samtang gainom ang mga kaubanan nag-milk lang. Katari pagtagad rubutaga sa ato pabanuban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin kapulisan sa lalawigan sa Subo mas nipalig-on pa sa seguridad ni Governor Pam Bariccuatro. Subay sa nadawat ini nga hulga sa iyang kinabuhi. Straight to the point. Gibando usab mismo sa hipi sa PNP General Jose Milencio Nartatis Jr. nga dugangan ang security escort sa gobernador. Straight to the point. Atas lig pagtagad mahigalas sa panuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa pikas bahin dito sa kauluhan kanhi House Speaker Jose De Venecia Jr. nitaliwa na sa laing kalibutan sa edad nga 89 anyos. Straight to the Si point. De Venecia mahigala maoy House Speaker panahon mahigalang Gloria Macapagal Arroyo. Straight to the point. Taod sa ni mahigalang nahimong Speaker of the House. Straight to the point. At aning pagtagad rubutaga sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Og point. samtang sa pikas nga bahin mga kaigalaan, adugay-dugay ng speakers di Venecia panahon pang Ramos gani. In fact siya mo inidagag presidente si Gloria iya ra na mahigalang vice. Taod-taod ni mahigala. 7 ka terms nga nahimo mahigalang na balik-balik pagka speaker. Straight to the point. Ingig sa nag-record mahigala JDB Jose De Venecia.
Ato ning nga tagag-pagtagad mga kaigalaan. Samtang sa laing bahin, mga impeachment cases batok ang Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Hingpit na gyud nga gibasura sa plenaryo sa ubos balay balauranan sa buto nga 284 kabutos nga yes ibasura. 8 ang miingon nga no ug 4 lang ang ni abstain. Straight to the point. At ang pagtagad mahigalaso ang mga congressmen 284 niingon nga dili angay nga i-impeach mahigala si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Straight to the point. So safe na mahigala sa BBM og usa ka tuig mga sukin tigpaminawa na makapasaka niya og impeachment complaint. Straight to the Ang point. pangutana ron igabot mahigala sa kasong Sara unsaon pag-esplicar sa mga congressmen. So kadto mga congressmen nga ni-explicar kanadto nga gipasakaan na mo kaso Sara among gipirmahan aron nga ma-impeach gyud para mataga gigayon nga makatubag sa impeachment court. Ang pangutana ato mao mga congressman nganong nga wa man lagi ninyo i-impeach BBM aron unta to nga mahatagag higayon unta nga makatubag. Kanang pangutanaha sa katawhan mahigala medyo makaipit na. Delikado mga higala inigabot sa impeachment case ni Sara Duterte unsaon nila mga higala pagtratar ka namong impeachment case. Medyo simi-ipit yun ang kalakiharon. Unya ang ikatulo mahigala nga impeachment complaint batok ni Vice President Sara Duterte naduso na ngadto sa buhatan ni Speaker Buji D. Straight to the point. Iniguban pang mga hisgutan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong radyo sa 93.9 IFM.